Malipayong nakibonding si Rochelle Pangilinan kauban ng iyang banag na si Arthur Solinap ug ang ilang anak na si Shiloh Jane ni atong si Mana Santa. Makita sa mga pictures kung unsa sila kalingaw nga nagkuyog isip pamilya. Human sa pipila ka buwan nga pagpanarbaho, nagpakita lamang kini kung unsa gayud ka mahinungdanon ang paghatag og bili og oras sa atong pamilya, taliwa sa atong mga kakulian sa kinabuhi. Samtang sa nagpadayong mga eksena sa mga lihim ni Urduha, giatake sa usa ka grupo ang managsuong sila si Onyx, Gem o Crystal, samtang sila nag-istoryahanay sa usa ka lugar. Gigamit dayon nila ang mga hiyas aron mapildi ang ilang kontra. Samtang si Chairman adunay gisugo nga mga sakop aron kuhaon ang mga hiyas ni Urduha gikan sa tulo ka managsuon. Makuha kaha ni Chairman ang maong mga hiyas kanaatangi sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.